nimo sayaw sa kadaugan, sayaw sa kagawasan. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Kalaygod ka, O Diyos, simbahon ka. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Maing buntag sa tanan. Amen. Praise the Lord. No? Salamat sa inyong presensya nga niata karon sa Balay Aploanan alang sa pagsimba sa atong buhi nga Dios ug sa dili pa nato sugdan ato kining ablihan sa mga pagampo nga pagkatadon ni Brad Serapin. Hallelujah. Father God in heaven, salamat ining matahom nga kabuntagon Ginoong Dios. Magasimba na sab kami Ginoong Dios. Among ipataas imong ngalan Ginoong Dios kay wala kami amo Ginoong Dios. Wala kami mahimo kung wala imong tabang Lord. Panalangini ang bawat isa sa amin Panginoon. Kining apat na sulok ining maong balayampuanan Ginoong Dios, ikaw magaproteksyon Lord. I-bless ang among panibahon gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos Ginoong Dios. Ingon man usab ang social media Ginoong Dios nga kanunay silang nagsunod Ginoong Dios. Dili mo bo imong kamot Lord. Dili usab kabungol makadungog sa mong paglahi Ginoong Dios. Hallelujah. Lord, ayaw ilingiw ang among imong mga mata Lord. Paminawa ang among pag-ampo Ginoong Dios. Aduna man may kalapasan Ginoong Dios, ikaw magailis, ikaw magapapa Ginoong Dios. Salamat Ginoo nga ikaw nagsulti, nag-remind ka namo Ginoong Dios. Nga kanunay kang magakupot sa among tuong kamot Ginoong Dios. Ingon si Salmista David Lord, ayaw itugyan mi sa sala nga tinuyo o sala nga makililisang Ginoong Dios. Ikaw ang unang nahigugma kanamo Ginoo, ikaw ang unang nagpili kanamo Ginoong Dios. Dito pa mi sa tagungakan sa muinahan Ginoong Dios, ipili namin nimo. Thank you so much, Father God. Nalaykon ka. In Jesus' name we pray. Amen. Praise. Hallelujah. Maing buntag mga igsoon ko diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo no nga ihatag gidala diri ni
kanining sayo sa kabuntagon alang sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mayo ba ang kabuntagon nato mga igsoon? Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ug mayong buntag usab sa mga nagsunod sa ato ang live streaming. Ang Dios magapanalangin usab kaninyo. Amen. Hallelujah. Ug nasayod ko nga kitang tanan nalipay ta nga nagkausa ta diri nining maong balay alampuanan. Amen ba? Amen. Inga ang imong tapad nga nalipay kog dako nga niya ka karon. Amen. Hallelujah. Atong lamanuhon ang atong mga kaigsunan diha sa atong buhi nga Dios. Kay ikaw ania nalipay ko dako kay makauban na sa ka nalipay ko dako kay ikaw misimba igsoon ko mo sa kana nalipay ko dako kay ikaw ania nalipay ko dako kay makauban na sa ka nalipay ko dako kay ikaw misimba igsoon ko mo sa kana pagkaanindot mo simba pagkaanindot mo kanta kung ang tanangan na sa Diyos yadunay panagiusa panagingil kalipana kahariuta ang gugma dawata ang akong kabot igsoon ko kumusta ka pagkaanindot mo simba pagkaanindot mo kanta kung ang kalangan na sa Diyos magkahiusa. Yes, Jesus. Salamat Lord nga imuming gihiusa diha sa imong gugma. Ug makadaig kami diha kanimo Lord. Matag adlaw sa mong kinabuhi. Hallelujah. Dalaygon ka nga Dios nga mao'y naghari sa matagusan na mo ang kinabuhi Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Sa madagalaw, gusto ko nga mauban ka. Sa matagalaw, sa tanaw
Ikaw ang Diyos nga angay na mong halaran, Lord God. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga angayan na mong daygon sa tibok na mong kinabuhi. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Yes, Jesus. Amen. Andam na ba ang matagusa nga mo gamit silang kusog sa pagdaig, pagsayaw sa itong buhi nga Diyos? Amen. Hallelujah. Anak ko ibasahon diha sa pulong sa Ginoo. Diha sa Salmo 149, nag-ingon diha nga, dayga ang Ginoo. Pag-awit ka mo bagong awit ngadto sa Ginoo. Dayga siya diha sa tigom sa iyang katawhan nga nagtuman kaniya. Dayga ang iyang ngalan uban sa pagsayaw. Tugtuga ang mga tambor ug ang alpa alang sa pagdaig kaniya. Daygo nato ang Dios. Yes, Lord. Hallelujah. Tungkay ko na tupuin nga Diyos mo ikson. Yes, Lord. Hindi ako nagalay kanimo. Hindi ako magasimba kanimo. Kay kamhanan ka o balaan ka. O takos na alagaran ka.
ni Kristo kanado nagtubos adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Hesus adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanado nagtubos adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Hesus gawas nun ta sa balatian gawas nun sa sala gawas nun ta sa kalisod sa ngalan ni Jesus adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanado nagtubos adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus gawas nun ta sa balatian o Exod gawas ta sa balatian gawas nun sa sagad gawas nun ta sa kalisod sa ngalan ni Jesus adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus Hallelujah Yes Lord Yes Jesus Salamat Lord ngay mo ming gitagaan og kagawasan sa balatian sa sala Lord Hallelujah Lord God Salamat sa imong pagkamaayo Lord God Yes Jesus Kanimo lamang kami magasimba Lord God wala kami kahadlok o kabalaka Lord tungod kay naa ka Lord sa mga matag usa ka kinabuhi yes Jesus Hallelujah walay kahadlok o kabalaka kaya saan mo Ginoo magauban ka karon sa walay katapos
Diyos na kasaligan. Yes, Jesus. Anaakas sa tanang dapit, Lord. Ug ikaw ang Diyos nga among masaligan, Lord God, sa tanang butang, Lord God. Ug walay makatandi sa imong gugma, O Diyos. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Walay makatandi sa imong gugma, Lord God. Tungod sa kadako ni ini, Lord God. Yes, Jesus. Walay makasukod sa imong pagkagamhanan, Lord. Yes. Hallelujah. Walay makatani sa pagkamaayo mo. Kung dili masukod ang kadako sa
sa tibuok na mong kinabuhi, Lord God. Tungod sa imong gugma, ug tungod sa imong pagkamaayo, Lord, sa mong matagos sa kang kinabuhi, Lord. Dalaygon ka nga Dios sa mong matagos sa kang kinabuhi, Lord God. Hallelujah, Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong gugma. Salamat sa imong paguban, sa kalipay, kalinaw, Lord, ng imong gipasinati sa imong kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, sa kagawasan, Lord God, sa tananamahan. We thank you, Jesus, sa tanan ng imong gihatag sa imong kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan, pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Ang tanang mga pagdaig, alang lamang sa atong buhi nga Dios. Amen. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios no nga atong nabati ang presensya sa iya hagi sa atong matag usa ka kinabuhi nga maoy nagsangkap sa atong tagsa ka kasing-kasing. Ug sunod atong isunod ang scripture reading nga pagadad-o ni Brad Binje. Go. Atong basahon ri ang pulong sa Ginoo diri sa Salmo 46 1 hangtod 7. Ang Dios nag-uban kanato. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Adam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok bisan matay og ang yuta o matumpag ang kabukiran ngadto sa kahiladman sa dagat bisan pag mudunog ang dagat og magpun gasi ang mga balod og ang kabunturan matay og sa kagahog nini. May sapa nga ang tubig naghatag og kalipay sa syudad sa Dios. Ang balaang puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios ana magpuyo niining syudara ug dili gayud kini malumpag sa sayong kabuntagon muani siya aron pagtabang niini. Nagkaguliyang ang kanasuran ug natayog ang mga hingharian. Inigsinggit sa Dios matunaw ang kayutaan. Ang Ginoo nga labing makagahom kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong talampanan, ang pulong sa Ginoo. So, amen no, salamat sa pulong sa Ginoo nga ang gipaabot sa atong matag usa. Og sunod atong isunod ang paghatag og kadaugan. Nagmadaugon ba tang tanan? Amen. So nagmadaugon ta bisan pag makaagi man tag kaluyahon, kabugaton, pero kanunay naguban ang Ginoo nato para mo barog ta ato ra malampasan ang tanang mga kabugaton, kaluyahon sa atong kinabuhi. O karon ang kadaugan, atong paminawon si Brad Albert kung giunsa siya pag-atiman sa atong buhi nga Dios.
may buntag mga igsoon. Ani ko sa akong inyong atubangan arong paghatag og kadaugan sa akong kinabuhi. Lahi gid ang kalainan ba nga sa diyang sa una nga wala pa ta mga lagad sa Ginoo karon nga na ano ta sa Ginoo. Sa una god kanang na kinabuhi na ko sa una kanang na tanan bisyo inom nya sukat pa to pag eskwela nako na sugod to nga nagi kanang na mga kuan ba kanang barkada ba ka kuan gigak mga kanang inom tabako so lahi gid kayo ang kalahian nga natas Ginoo kay wala pa man ta kaila sa una nakaila ta Ginoo pero wala na to kinabuhi ba ora gi atong gagalingon gi lingaw-lingaw ras kalibutanon nya to nga sa akong kinabuhi eskwela pa ko sugod inom nya saksi gid si Aiden no na ako gid sa una grabe po ko nya ato mi eskwelahan maka tagagabi ato mi higda kay inom antod mabuntag uli lang mi sa mua buntag na nya balik eskwela na pod kay tungod lagi kay kani mga barkada mo po makaingon nga makuan po ta ba may influence ta pero grabe ito sukad nanarbaho ko sudad mo gyapon akong ginabuhi nga nang dili gyud lagi saya atos mango disco wag gid di gid malipay ang Ginoo na di siya mahimaya pa nya atod naminyo ko mo gyapon naagi po yung mga pagsulay na bisyo grabe gyud murag kuan ba kanang o di gid hawang gid akong kinabuhi nga di gid ay nagid ay rason nga sa kadugay kanang maminaw tag mga pulong sa Ginoo ba naginara gid ay ang kausaban sa pulong sa Ginoo nya to nga naminyo nako nami anak do ka buok yatag gracias sa Ginoo nga malipay po ko nga naka-asawa po ko buotan nya murag timbang-timbang bisan ako ba sa among mga gibuhaton sa balay timbang-timbang bisan ako nga dako kayo grasya nga gitagaan ko kasawa nga buotan nya karon nag-uban nami sa pag-alagad sa Ginoo ato nga akong pasalamat sa Ginoo nga sa una god nga sa akong kinabuhi murag lisod kay ba ora ko kasabot mo to nga ngita kog simbahan na kanang tinuod ging gatudlo gid ba sa kamatuoran kanang mabag-o ka nya mahawala imong mga bisyo ito nga dako kong pasalamat sa Ginoo nga naay gipadala dire sa Ginoo nga silang alagad sa Ginoo nga silang Pastor Gideon ug si Gaw Russell ito nga akong asawa nga ko duol tas Ginoo ni kay murag lain akong kuan ba kanang kulang gyud bisag unsaon na to pagpaningkamot nya di mo gyapon ta natay kunang grasya di mo tamlipay murag muwala ra dayon ba dali ra kay mawala ito nga ka decision ko nga duol ko sa Ginoo nga naadi ay sila dire o wala pa sila dire nagpuyo murag akong kinabuhi murag padayon kita sa una nga murag dili murag kuan ba naagya po bisyo nya salamat ko sa Ginoo nga sa akong kinabuhi nga murag naka timbang-timbang nako murag dili nako di kay nako mga sala ba mga nang ulat nako sa di nako mag istorya mga sakit sa akong kagalingon murag hadlok na ta makasala sa isig ka tawo na to. Salamat ko sa Ginoo sa iyang grasya o kanang akong
Um, ang akong dakong kadaugan karon kay sa dugay na kong pamalandong ba si ang akong amahan nga giapel na ko siya sa mga pag-ampo nga unta mukauba na siya na mo kanang mo alagad sa Ginoo bam simba kay lain mo guys sa kamera nya sila sa papa kanang dili siya ba moto nga dugay na kong pag-ampo nga ako ging madalagi sa papa sa mong baguan kana magkanatong tanan ba ato nga salamat sa Ginoo nga ato na anagid siya re nakig-uban ko nato ko daghang salamat ang dungog himaya iya rakit sa atong buhi nga Dios. So, salamat sa atong buhi nga Dios no kay kon inana manggod ang atong kanang pagtuo magikan man jud nas pagpamatis pulong sa Ginoo nya diha sa pulong sa Ginoo ana manggod ta makabaton og kanang kabag-uhan katagbawan kalipay naaman jud na niya so wala imposible kung modangop kas Ginoo. Mangayo kag kabag-uhan sa imong kinabuhi, ihatag gid na niya. Amen. So, sunod, atong isunod ang special number nga pagadadon sa mga kabataan o atong pakpakan ang buhi nga Dios sa ilang kinabuhi.
Atong pagpakan ang Dios sa kinabuhi sa ato ang mga kabataan nga padayon nga gibansay sa Dios aron sa pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Kay ikaw ug ako kitang tanan gibuhat sa Dios para modaig niya. Dili nato kalimtan mga kaigsunan ang pulong sa Dios diha sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 21. Ingon ang Dios pinagi ni propeta Isaias nga ako ang nag-umol sa akong mga katawhan. Ikaw ug ako gibuhat sa Dios. Ako ang nag-umol sa akong mga katawhan aron sila moday kanako. Muna nga ang atong mga kabataan, ikaw ug ako kita mismo kinahanglan magbansay ug matrain sa pagdaig sa Dios. Diha sa pagdaig na ay mga requirements. Kay dili tanang tao nga moingon nagdaig sa Ginoo gidawat sa Dios. Dili tanang tao nga naghalad sa Dios gidawat sa Dios. Dunay duha ka igsuon sa Old Testament sa Biblia nga si Cain ug si Abel. Pareho silang nagdaig, pareho silang naghalad, pero dili sila pareho nga gidawat. Mahinungdan ikaw ug ako kinahanglan mabansay sa pabilin diha sa requirements nga gibilin sa atong buhi nga Dios. Ug ang tanan nga mga pagtulon-an, mga mensahe nga mga requirements nga gibilin sa Dios, makaplagan lamang nato diha sa Biblia. Dili nato makaplagan sa mga taong way Ginoo. Ang ato karong paghisgutan mga kaigsoon naghisgot ni sa pulong gugma. Ang tanan mayong gugma. Ako ning gidawat maong mensahe diha sa kapitulo 16 bersikulo 15 sa Juan kapitulo sa libro sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16 hangtod sa 17. Og akong gihangyo ang matag-usa sa pagpanindog ag ipagtahod sa pagbasa sa pulong sa atong buhi nga Dios nga diin gisulat diha sa libro sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16 hangtod sa bersikulo 17. Dunay duha ka bersikulo nga ato karong pagatalinghugan sa ato karong panag-uban sa mga mensahes Ginoo. Nagingon dinhi, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo. Aron kamo manlakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom ni kami nagkinahanglan sa imuhang mensahe. Nanginahanglan kami sa imong mga pulong. Ang imong pulong maghatag kanamo kusog kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad namo diha kanimo. Kay ang imong mga mensahe ugad magdalaman kanamo diha sa imong mga saad. Among gipangayo nga imong i-bless ang among kasing-kasing hunahuna nga mahimong masinabtanon ug madinawaton sa imong mga mensahe ug makasabot niini. We declare blessing sa matag usa ilabi na sa tanan nga niya karon ug maingon man sa akong mga kaigsunan, among mga kaigsunan nga nakigduyog ug nakiguban kanamo diha sa pagdaig paghala diha kanimo bisan pa sa ila karong dapit sa nagalaing mga lugar, sa nagalaing mga nasod Ginoo. Nakigduyog, nakiguban usab sila sa among pagsimba kanimo ug among gituohan nga imo usab gidawat ang ilang mga halad alang kanimo, ang mga pagdaig, ang mga pagsimba nga mo resulta sa mga milagro, kaayuhan o kadaugag kausaban sa matag kinabuhi namo samtang nagpaabot kami sa imong pagbalik. We declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen ug amen. Ang atong gisgutan mga kaigsunan kining pulong gugma. Ang tanan mayong gugma. Kini naghisgot mga kaigsunan labi na gyud sa bulan sa Disyembre. Kay ang bulan sa Disyembre mao'y bulan diin magsaulog ta sa pagkatao ni Jesus. Timan walay laing rason nga nung natao si Jesus. Ang rason tungod na sa gugma sa Dios. Tungod sa gugma sa Dios gihatag niya si Jesus Christ. Ang katuyuan sa paghatag sa Dios sa iyang gugma nga ikaw ug ako maluwas. Dunay resulta nga nung dunay resulta sa atong kinabuhi kung si Jesus naa sa atong kinabuhi, ang kaluwasan. Ang tanan mayong kaluwasan. Kaluwasan gikan sa sala, kaluwasan gikan sa kalisod, kaluwasan gikan sa kasamok. Mohinungdan ang bana ug ang asawa nga dunay Kristo malinaw na atong pakpakan atong buhi nga Dios. No? Lahi kayo ang Pinoy-anan ug ang magtiayon nga walay Dios kaysa tao nga dunay Kristo ug dunay Dios. Niingon diha sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16, si Jesus na ang nakigsulti ana sa mga tinun-an.
ang mga tinun-an ni anang panahon na giwalihan ni Jesus Christ. Si Jesus nakigsulti sa iyang mga tinun-an. Ingon si Jesus, dili kamo ang nagpili nako. Ako ang nagpili ninyo. Aron kamo manglakaw ug mamunga nga mulungtad. Nya, ingon pagyud siya sa iyang saad, ihatag sa Dios, ihatag sa akong amahan ang bisang unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa iyang ngalan. Dili pinaagi sa simbahan, kundi pinaagi sa ngalan ni Jesus. Usa kini kasaad ni Jesus mga kaigsuonan nga mahitabo gayud ni sa tawo nga dunay Jesus. Amen ba? Ingon si Jesus, bisag unsay pangayoon ninyo sa amahan, akong amahan, ihatag ninyo sa ngalan ni Jesus. Ang hisgutan din ha mga kaigsuonan kining pulong bunga. Ang tanan mayong bunga. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan aron mamunga. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ingon siya dinhi nga dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Unya ingon pagyud siya dinhi, og nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw og mamunga. Ikaw ug ako gitudluan ta mga kaigsuonan ni Jesus Christ. Ang pulong gitudluan dapat doon na tayo nakatunan. Amen ba? Mahitungod sa mga sugo ni Jesus, mahitungod sa mga pagtulunan ni Jesus. Dili maayo mga kaigsuonan nga samtang doon na patay gininhawa ang atong nakatunan mga pagtulunan sa mga tao. Kay ang mga pagtulunan sa mga tao dili na makadala nato sa saad sa Dios. Hinumdumi ang saad sa Dios nga ikaw ug ako dadunta sa gingharian sa Ginoo. Amen ba? Dadunta sa gingharian sa Dios. Dadunta sa bagong langit o bagong yuta. Nya ingon siya diha, ako ang nagpili kaninyo. Maghisgot ta sa pulong pagpili sa panahon nga mabugas ta. Kabantay mo mga kaigsuonan sa dili pa mo mamugas, magpili tagbinhi. Kisa may nakasuway ana. Kung magpugas ta mga kaigsuonan, kabalo ko nga di gyud nimo ipugas ang daot nga binhi. Imo gyud na siyang ilain. Ang daot nga binhi ug ang nindot nga binhi imo gyud nang ilain. Ang daot nga binhi imo na siyang galingon. Dahil kaunon ikalibang. Pero ang nindot nga binhi imo na siyang ipugas. Gawas nga imong ipugas, imo pag yun na siyang gunahan. Imo pag yun siyang abunuhan. Timan mga kaigsuonan si Jesus maingon, dili kamo ang nagpili nako. Ako ang nagpili ninyo. Ikaw ug ako gipili ta sa Dios. Wala lang igong piliagi atiman pag yun ta sa Dios. Siya nga Dios nga nagpili nato, giatiman pag yun ta niya. Amen? Giatiman ta sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Tungod kay pinili ta. Sama sa usa ka binhi nga ipugas mga kaigsuonan sa dihang moturok, abunuhan, gunahan, dayong bantayan. Amen ba? Muna niingon siya, gipili ta mo aron tudluan. Sa ingon, mamunga mo. Nya hinumdumi, dunay duha ka klaseng bunga. Dunay daot nga bunga, dunay maayong bunga. Si Jesus may ngaigsuon nag-ingon diha sa libro sa tanaw nato mga kaigsuonan, ingon diha sa Mateo City. Ingon diha mga kaigsuonan, Mateo City versikulo 16-17. Dunay gisgutan dihang bunga. Mailhan ninyo sila, okay, pinaagi sa binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos, ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Napata diha. Gi-picture out ni Jesus, dunay duha ka klaseng tao. Ang tao nga masakiton, maingon tang punuan, ibutang ra tang punuan. Kaya ang ipakita dinhi bunga. Pero naghisgot ni siya sa mga binuhatan. Kung imong lantawon diha sa bersikulo 15, naghisgot siya sa mga magwawali, sa mga mini nga mga propeta, sa mga mini nga mga magwawali. Ang mini nga mga magtutudlo o mga propeta, wala kunoy maayong binuhatan. Pero ang
mga magwawali o ang mga maayong propeta magwawali, maayong magtutudlo gikan sa Dios, mailhan ninyo sila pinaagi sa maayong buhat. Nya sama kuno sa usa ka kahoy or ibutang nato duha ka kahoy. Ang kahoy o ang usa ka tanom nga maayog punuan mamunga gyud na og maayong bunga. Pero ang usa ka tanom nga daot og bunga, daot og punuan mamunga og daot. Unya, dunay warning ra ba ang Dios dito sa Juan Kapitulo 15. Tan-aw na to ang Juan Kapitulo 15. Ingon siya dinhi sa 15:5. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Ang tanan mo mamungag daghan. Kay kun wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya, panuniton kini og itambog sa kalayo. Bersikulo 1 atong basahon ang 15. Nindot kay na siya. Bersikulo 1. Ingon diha sa bersikulo 1, 15 hangtod sa 2. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanang kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanan nga sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. Usa kini kanindot kaing sambingay nga gipakita ni Jesus. Kakita mo og usa ka punuan nga kahoy? Mao na iyang gipakita. Like example na to, usa ka punuan sa mangga. Ang usa ka punuan sa mangga mga kaigsuonan iyang gipakita nga dunay mga sanga nga dili mamunga. Tayo pa? Amen? Naapoy sanga nga mamunga. Nya ingon diha katong sanga nga dili mamunga, putlon. O katong kaputol matud pas unahan palayaon og sunugon. Kato kunong sanga nga mamunga ingon si Jesus, pulungan. Ang gisgutan diha mga kaigsuonan, ikaw ug ako dili gyud ta makabuhat og maayong buhat kung wala si Jesus. Mga igsuon ko sa Ginoo daghan sa atong kinabuhi kaniadto pa. Nagtuo ta Ginoo, pero wala tay Ginoo, wala po tay maayong buhat. Nya hinumdumi, ang sugo sa Dios diha sa Juan Kapitulo 15, versikulo 17, paghigugmaay kamo. Ang pulong paghigugma mga kaigsuonan, kini mabuhat lamang sa tao nga dunay Ginoo. Amen. Ang pulong paghigugmaay kamo, magsugod una sa tanan sa Pinoy-anan. Ingon si Jesus, ibin ang mga apostoles, bantay ninyo ni. Sa unang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 8. Pwede niyo nang basahon diha sa Biblia. Paminawa pag-ayo. Si Pablo may ingon nga, nagwali siya ni ini nga puno sa balang espiritu, ingon siya nga, ang dili kaantigong muatiman sa iyang mga parente, labi na gyud sa kaugalingon sakop sa iyang Pinoy-anan, nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Hinumdumi, kanang word nga mas dautan, wala na nay chance nga malangit. Pero hinumdumi, dili lagi kita mo'y nagpili ni Jesus. Siya mo'y nagpili nimo. Gipili ka para hinluan, para limpyuhan. Ang pamaagi ni Jesus aron hinluan og limpyuhan ta, dili pamaagi sa tao, kundi pamaagi sa pulong sa Ginoo. Sa Juan 15:3 ingon si Jesus, nahinlo na kamo pinaagi sa akong mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Buti pasabot ang makapausab ra gyud sa atong kinabuhi, ang pagpaminaw ra gyud sa pulong sa Dios. Ang paghatag ra gyud panahon sa mga mensahe sa Dios. Munang kabantay mo, damor kang musimba, damor kang mausab. Tungod kay ang pulong sa Dios gamhanan. Ang atong kinabuhi dili mausab ni bisan unsang butang sa kalibutan. Dili ni mabag-o. Kabantay mo ang mga tao nga dunay mga butang nga walay Ginoo, mosamot hinuon kadautan. Mosamot hinuon ka walay relasyon sa Dios ug sa Pinoy-anan. Kabantay mo daghan kayong mga pamilya nga moingon gunay Ginoo pero walay relasyon sa pamilya. Naghinambugay. Ipos pa social media. Ultimong inahan og mama pero mosampit sila Ginoo pero way mga Kristo.
Pero bless kayo ang tao nga naminaw kanunay sa pulong sa Dios. Kay hinay-hinay siyang mausap. Sama nimo, sama nako. Muna ing na imong tapad, bless kayo ka nga misimba ka. Kay dinihita makakaton kung unsaon nato paggamit ang gugma. Nya hinumdumi, si Jesus ang nagtudlo aron kita mamunga. Ang bunga kay gisgutan diha mga kaigsunan, mulungtad. Dili matapos. Unsa man ang mga butang nga mulungtad? Mauna ang mga bunga kay gisgutan ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Ingon diha nga ang balang espiritu maghatag og gugma. Unsay sunod? Pailob, kalipay, kalinaw, pagkamatinud-anon. Kabalo ba mo? Ang tao nga magpatudlo sa pulong sa Dios, magpatudlo sa mga mensahe sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mamunga gyud maayong bunga. Amen? So kanang pulong diha sa Juan kapitulo 15 bersikulo 17, kanang giingon diha paghigugmaay kamo, mabuhat lamang nato na kung naa si Kristo. Kung naa kay Kristo, wa po kay simba-simba, di po mausap ang imong kinaiya. Tama? Hinay man. Mo nang dito sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 25, ayaw undangin ninyo ang pagsimba. Sama sa gibuhat sa uban. Buti pasabot dili lang kita mo'y nanimba karon sa Dios. Daghan kayo mga simbahan kung imong tutukan ang bisan sa nasod lang sa Pilipinas. Daghan kayong mga simbahan nga nagsimba karon sa Dios. Salamat ko sa Ginoo kay samtang dito ta miadtog bual-bual sa birthday ni Jason. Niagi ta dito sa Palaypay, pag-abot sa Palaypay, niagi na po dito Glugsong, dunad ay simbahan ditong pagkanindo ta tong pagpakan ang Ginoo. Nya kabalo ko nga sila karon ining tagnaan na minaw usab sila sa pulong sa Dios. Amen. Sa Balwang. Nya nagplano mi mga kaigsuonan nga mobisita mi dito para magkaila-ila mis Pastor Sad. Kay malipayon kayo ta nga magkaila-ilahanay. Amen. So ang giingon diha mga kaigsuonan, si Jesus ang nagpili nato. Di ta diha pasagdan, sama gud nga kita nagpilig binhi. Sa dihang mo pili tagbinhi atong ipugas, wala lang nato nagipugas, ato pag yun ang giatiman. Atong giabunuhan. Munang ikaw ug ako, nga padayon tang muhatag og panahon sa Ginoo timan padayon tang atimanon sa Dios. Padayon tang i-bless ni Lord. Unsa ang dako kayong panalangin sa Dios kanang duna kay gugma. Kabalo ba mo ang pulong gugma? Mo na yung number 1 nga importante sa pamilya. Lo. Pero kabalo ba mo? Dunay mga prophecy si Jesus. O kini maong propesiya, dili lang kay prophecy. Grabe ni nga pagtudlo ni Jesus. Iyat ang gitudloan aron makabantay ta ba? Si Jesus miani aron makabaton kag kinabuhing madagayaon. Sa Juan 10:10, ikaw ug ako gianhita ni Jesus aron magpuyo kang madagayaon. Unsa man ang madagayaon? Una sa tanan malipayon. Ikaduha malinahon. Malipayon ka sa imong pagkabana. Malipayon ka sa imong pagkasawa. Kabalo ba ka? Ang tao, ang bana o ang asawa nga malipayon kanang mapailubon. Tama? Pero ang asawa o bana nga way pailob, way kalipay, way kalinaw. Nganuman, masing kahagamay, musing kasad. Unsa may makapaguba sa kinaiya nga atong nabatunan ni Kristo. Sa imong kinabuhi kabalo ko nga maayo kang tao. Dili ta mulungtad ni ining tuiga. Kumbaga, dili ka makaabot anang pangidaronan nimo karon kung dili ka maayong tao. Tama? Pero hinumdumi ang makapagubaan na. Kabalo ba ka unsay makapaguba sa maayong tao? Kabalo mo? Unsa? Bisyo. Munang damor kang musimba,
Unya, kinsa may mo katabang, ana? Dili ako ang makatabang. Dili kamo ang makatabang. Walay tao nga makatabang aron mausab ang atong batasan. Kabalo ba mo ang makatabang? Ang Dios lang. Ang pamaagi aron mausab ug mabag-o ang atong batasan, ang pulong sa Dios. Sa Juan 15:3, ingon siya, nabag-o mo, pinaagi sa akong pulong. Mo bitanang ikaw ug ako damortang maminaw sa pulong sa Dios. Damortang mo simba sa Dios ug maminaw sa pulong sa Dios. Hinay-hinay nga mausab ang atong kinabuhi. Ang kausaban dili na magic nga diha-diha dayon usab tanan. Munang ayaw kaguol. Kung nakit-an nimo sa imong kinabuhi wa pa ka mausab. Pero timan kung padayon kang mulahutay sa pagsimba, di man ka mausab sa tao, mausab ka sa Ginoo. Kay sa Ginoo ay imposible. Amen? Sa kadaghang mga panahon nga nakadungog tag mga drama, nakadungog tag mga nakakita tag mga salida. Siya rog wala tay nakatunan nga mga pagtulunan sa ato ang gihaguan nga pagpaminaw o pagtan-aw. Daghan kaayong mga tao nga kaniadto moingon ang lalaki, mag-usab na gyud ko tungod kay gihigugma ka. Moingon po ang babae, sure ka? Moingon po ang lalaki, biyaan ko ang tanang bisyo, di lang tika. Ingon po ang babae, sige gisugot na tika, pero kung magminyo na mo balik po sa bisyo. Tinuod na, oy. Ngano man, dili lagi babae, lalaki ang makapausap. Nasabdan. Daghang kay mga drama nga atong nadunggan. Perting hinilakay, salida pa mura po kag muapil og hilak. Nganong gipatan-aw ka o nganong gipadunggan ka na para doon na kay makatunan. Nga ang makausab nato, dili ang mga butang o bisan kinsa, kundi ang Dios lamang. Muna niingon si Jesus, duol ka mo kanako. Kabantay mo, damurtang mihatag og panahon sa Ginoo. Damurtang gibag-o ni Lord. Atong pakpakan ng Dios, mga kaigsuonan. Munang bulahan kayo ang tao nga padayon nga misimba. Padabulahan kayo ang tao nga padayon nga naminaw sa pulong sa Dios. Ako gipadala dinhi dining dapita kay dunay plano ang Dios nga ikaw ug ako mudayeg niya. Kay walay laing rason nga nung ikaw ug ako gipakatao para mudayeg sa Dios. Munang nindot kay tan-awon ang mga bata, mga kaigsuonan nga nagbansay sila. Ilang gimanso, ilang kagilingon sa pagdayeg sa Ginoo kay natuman ang plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Kay nahimugso og natawo ang atong mga kabataan, lakip kita para magdaig sa Ginoo. Dili na to kalimtan ang libro ni Isaias kapitulo 43 bersikulo 21. Ikaw ug ako gipakatao pagdaig sa Ginoo. Mao bitaw ng tanang kalendar sa Pilipinas kung imong lantahon. Ang Domingo pula. Nganong pula? Adlaw na sa Dios. Kung mangutana ang inyong anak, ma, nganong ang kalendaryo kanang Domingo pula man? Moingon po kadayon, ako anak dong kanang naamang ko'y taob na apoy hunas. Kay maura may lantaon kasagaran, hunas na magtaob. Wa gyud makamatikod ta kaniadto nga ang adlang Domingo iya des Ginoo. Pero salamat tas Ginoo nga ikaw ug ako naablihan ang atong nauna. Aron magdaig sa Ginoo. Sa usa ka bulan, 4 ug 5 ra ka Domingo kasagaran. Pero sa usa ka bulan, pila ka adlaw ang ana atoa? Siguro 24. Kay sa usa ka semana, bantay ha, sa usa ka semana, 6 ka adlaw atoa. Ato na tanan kanang 6 ka adlaw, Lunes hangtod Sabado. Atoa na. Kanang Domingo dilin atoa. Iya na sa Dios. Inay mo tapad iya na sa Dios. Nyaing na po nga mo nang ni ako. Amen. Ni ako magaday kanimo, ni ako magasimba kanimo, kay gamhanan ka. Nindot kayo ang mensahe kaganina. Si Jesus ug ang Dios lamang mo'y atong dalangpanan. Ingon diha sa Salmo man to, 40 kapin, 46. Nga
ang Dios dalangpanan. Siya ra gyud atong dalangpanan. So akong balikon para dili nyo kalimtan. Balikon ako ha. Si Jesus mo'y nagpili nimo, dili ako, dili ni Bastian kinsa. Gipili ka ug tudloan pagyud kaniya. Aron mang munga ug bunga nga bulungtad. Ang bunga nga giskutan diha maunang unang gugma. Kanang gugma mo nay gamit ka is pamilya. Nganuman kana manggong pamilya matagkaron unya sulayon na siya. Dili lang kay sulayon, timan si Satana ang mensahe sa Dios matud pa sa Dios kanang sa kinaiya ni Satanas. One jis ingon si Jesus, si Satanas mianhi para pagpatay nimo. Pagpatay sa imong pamilya. Si Satanas mo anhi para laglagon ka. Unsay giingon diha? Ang kawatan may gisgutan diha, no? Si Jesus ming sugid niini sa tanang mga tinun-an nga mao kita karon. Ingon siya dinhi, apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat kanang kalipay, kalinaw, kawato na ni Satanas. Mo nakabantay mo naay mga pamilya nga malipayon man kaita to sila, nya nakalitra magbugno ay. Nakalitra magpaglupad ng mga kardero. Wala wala na ko kabantay sa una may maglupad kardero no. Ingon diri, mianhi aron sa pagkawat, pagpatay, paglaglag. Apan si Jesus miingon, mianhi ako aron makabaton kamo kinabuhing madagayaon. Munang kabantay mo, ako kabalog yung kung nakabantay mo ini. Sukad nga nanimbatas Ginoo ug nanatay simbahan diri. Ako mismo muingon gyud ko nga muagri mo nga nakabantay mo nga dunay mo'y kausaban. Amen. Kabalo ko nga dunay mo'y kausaban. Tinuod na. Nga kaniadto murag dugay kayo maghuman ang bungol. Pero karon di ka katulog kung di mo ka mag-uli. Di ba no? Tinuod ya na. Sa una wa patas Ginoo, tulo ka adlaw us ka semana, way tingganay. Nya luoy kayong mga anak. Nya sa kanang ubanan pagbisyo. Maghadlok-hadlok pa. Nya ang mga anak murag maglupad ng mga espiritu. Murag ang mga anak murag maglantaw ka, dili lang kakakita kay napuno kas kasuko. Ang mga anak kung lain ray mo lantaw murag mga kalag, murag ipang-ugbok kay nangalisang. Tinuod na. Pero kabalo mo, wala na hinumdumi sa Dios. Kay gipili ka sa Dios. Ingna imong tapad gipili ka. Unya giatiman pagyutas Ginoo sa iya mga pulong. Kay ang gusto sa Ginoo mamunga ta. Unya ang bunga nga gisgutan diha gugma. Munang niingon diha nga paghigugmaay kamo. Kini ang akong mga sugo paghigugmaay kamo. Buti pasabot ang bana mahigugma na sa asawa. Ang asawa mahigugma pag-ayo sa bana. Mao bitaw nang dunay mga misunderstanding, dunay pagpailob ang usa-usa. Amen. Dili gyud ka makatulog kung dili mo mag-uli. Pero kaniadto bahalag pila ka gabi makatulog ra pod. Tinuod ba na no? Na ako'y listener sa una sa Love Radio. Ila kong gimit diha sa prayer house. Ang pirmiro ang bana. Kay ang asawa perting isuga. Suga ginos bana asawa kay ang asawa may naitrabaho sa DIR. DNR sa DNR di ay. Ang asawa DNR nya yutaan kana sila sa bugo. Bugo og sa kaning sugod. Kaduha ko nagkrusada dito sa sugod. Sugod o sa to sunod ana? Dili Bourbon. Naagod sa Bourbon ilang balay. Ila kong gimit kay na bless gyud sila sa pulong sa Ginoo dihang gawali ko sa Love Radio. Karon hilak ang bana nga nakakita nako kay puno day siya sa problema kay perti ding yaw-yawana isuga iyang asawa. Karon
Ingon siyang, ni ako pastor, kay magpaampo ko nimo, niya, pampuan ako ang akong asawa. Sige, ampo mi. Ako siyang gitudluan sa pagbasag Biblia, dayong paminaw sa wali matag Domingo. Karon, ang iyahang asawa nga perting isuga, nga perti pugi silang gubuta, nganong magubot siya pag-ayaw kay ang sugilon siyang asawa, ang bana nga na ay kanang kasab-an sa iyahang asawa, matulog raman ang bana, maghagok pa kuno. Pero ang asawa di yung katulog kay mao lagi na perti pagpunguta, perting sukua. Kay ang bana nakadungog naman kanunay sa pulong sa Dios, naka-adjust naman. Karon ang problema ang asawa, giingna niya ang iyang asawa kanang maminaw pa ka ni Pastor Gideon. Ingon pod ang asawa kay nalagi trabaho. Kanang pamulatik ra na. Dili na pamulatik ra na. Oh, kay kuan man to siya. Katikista siya ba? Nya pertig yung sa isuga. Karon nang nitabo kay gubot man kay sila nadugay mura og nakadungog sa akong wali, nimbisita silang duha. Sila nang duha, ako silang giampuan. Hangtod sige silang panimba, Kabalo ba mo? Sa sige ni silang panimba na matikdan na nila nga di na sila mag-away. Kaniadto, grabe gyud kuno yang punguta kay ngano man perti niya sukua. Ang iyang bana naghagok na. Pero siya perti pa niyang lungot-lungot. Muna, iyon ko nga, kining atong kinabuhi kung wala tay Ginoo, pertig yung pagkapaita. Mura na ta gidula-dula gilug-ulugan sa atong kinaiyas kalibutanon. Pero bless kayo ka itang tanan nga doon na tay Ginoo. Labaw nga gipili ta, giatiman pa gyud ta niya. Timan ibutang ni inyong nauna kasing-kasing. Wala lang kapilia kundi giatiman pa gyud ka. Sama so sa kabinhi nga gipugas, giabunuhan, gibisbisan, gigunahan, gibantayan. Muna nga niingon si Jesus, dili ta mo biyaan, dili ta mo pasagdan. Bisag asa mo na ako. Ubanan og tabangan ta mo. Usa sa mga gikinahanglan aron ang tabang og pag-atiman sa Dios, moy atong mabatian. Dili na to kalimtan ang adlong Domingo. Iyas Ginoo. Inay mo tapad, adlang Domingo, iyan as Ginoo. Ako, lipay kay ko mga kaigsonan nga ang akong tiyo sa akong asawa, Tiyo Jose, nga pila ka higayon nga matud pa siyang anak. Pastor, lipay kay ko kay naminaw na o niya mo aksyon ko no og panglantaw langit. Atong pakpakan ang Ginoo, no? Nindot kayo. Silang papa o si mama, akong makita nga giatiman sa Dios. Si Tiyo o si Tiya, kabalo ko, nga ikaw, kamo, kita, gipili ni Jesus. Timan wala lang pilia, giaptiman pagyuntan niya. Munang ang adlong Domingo, dili na to na ihikaw. Dili na to na ibaylo sa mga butang sa kalibutan. Kay dunay saad ang Dios sa mga taong dunay panahon sa Dios. Unsay saad sa Dios? Last nga bersikulo. Timan ini siya sa Mateo kapitulo 6:33. Labaw sa tanan, paharia ang Dios og pagkinabuhi uyon sa iyang kabuton kanang gusto sa Dios mao'y atong ikinabuhi. Unya ingon dayon siya og ang tanang butang idugang raniya kaninyo. Ang yawi diha mga kigsunan duha. Labaw sa tanan paharia ang Dios. Kanang word paharia siya mo'y sunda. Unsaon man aron makasunod ta ni Jesus, muhatag tag panahon sa pagpaminaw pagkat-on sa mga pagtulon-an ni Jesus. Musunod ta. Nya ingon dayon siya, og magkinabuhi uyon sa iyang kabuton, kanang uyon sa iyang kabuton sa gusto sa Dios. Unsa may gusto sa Dios? Nga ngay nato ikinabuhi. Sa pamilya pa lang, diha ta magsugod sa pamilya. Ang gusto sa Ginoo timan bana higugmaa ang imong asawa. Napabata diha? Hinay man. Di ba mao man na? Inikasal pa lang dito og mapare og pastor o kaha mayor ang mukuan mo ana magyud. Ikaw lalaki,
Higugmaon ba ni nimong nimbayhana? Karon og hangtod sa kamatayon, moingon pod nga ang lalaki, oo. Mao man na mensahe gyud sa Dios. Mao nay kabuton sa Dios o gusto sa Dios nga ayaw makit-an samtang buhi pata. Nga ang bana mahigugma sa asawa, pangutana. Kanos ama na maguba? Di ato ko na ning klarohon usa. Unsa ning gugma? Unsa ning kinaiya sa gugma? Juan 13. Ato sa ning basahon ning kinaiya sa gugma para atong masabdan kay mao man ni ang gusto sa Dios nga atong ikinabuhi. Mao man ni gusto sa Dios nga atong ma-apply. Ingon sa dinhi, ang gugma mapailobon, ang tanan mayong mapailobon. Ang gugma maluluyon, dili masinahon, dili tigpanghambog, dili bastos, dili mamugos sa kagulingong kagustuhan, dili masukanon, dili madinungtanon, kana na lang, dili madinungtanon. Munay kinaiya sa gugma. Unya miingon ang alagad sa Dios, lalaki, gihigong mabuba nimo ang babae, miingon pod ang lalaki, oo. Tama. So ang bana mahigugma sa asawa, ang asawa mahigugma sa bana. Ang ginikanan mahigugma sa mga anak, ang mga anak mahigugma sa mga ginikanan. Kanuman, ang sugo sa Dios sa Juan 15:17, paghigugmaay kamo. Tama. Unsa gay nang gugma? Mapailobon. Dili madinungtanon. Dili mapaytason, dili garboso. Masinabtanon kumbaga. Unsa may makapagguba sa imong pagbati sa imuhang asawa o sa imong bana? Kabalo ba mo ang makapaguba? Bisyo ra. Tinuod na ay. Bisan kamo makahinomdo mo sa inyong kinabuhi kaniadto. Bisyo ra gyud makapaguba sa gugma. Mga testimony ni Eden o ni Gaw Albert, sila mismo makamatikod nga katong siyempre inig-ino mahubog, di ba? May kasulay maghubog sa una. Kasuhay yung gughubog. Na ay tao po nga makakita ko perting hilumuna. Mura og mutingog rag kwiton. Pero kung mahubog, ihatan ng dalan, ihatan ng yaw-yaw. Dili pagyud pasalo. Naapoy tao nga perting sa baana. Pero kung mahubog, mutulog ra. Naa. But ipasabot ang makapaguba bisyo. Pangutana. Ang bisyo dili na matangtang sa tao lang. Sultihan ta mo. Dili na matangtang sa tao lang. Dili ako makatangtang ana. Sultihan ta mo. Ang bisyo dili ang tao makatangtang. Bisan ang doktor dili makatangtang ana. Di ta kapalit og tabletas og tambal sa pharmacy, Mercury og uban pang mga drugstore nga moingon tang, ma'am, papalit akong tambal sa bisyo. Walay tambal aron ang bisyo matangtang. Kabalo ba mo ang makatangtang sa bisyo? Si Jesus ra. Si Jesus ra. Damor kang musimba ni Jesus. Damor kang musimba sa Dios. Hinay-hinay nga mausab ang imuhang bisyo. Mawagtang imong bisyo. Ayaw kaguol. Kung hilig pa ka karon. Ayaw kaguol, ayaw kaulaw nga moingon ka nga naigo ko pastor, nasakitan ko pastor. Ayaw kaguol nga moingon kang di na ko musimba. No. Dili na mo'y solusyon. Tabangi ang imong kinabuhi. Daghang kong mga testimony si Dong Marvin, Gaw Joel. Katong mag-Bible study ko diha, Gaw Joel, usahay mo kalitag pamula. Nya ngisi dayon, anlay kagaw. Tinuod ba na, pero na. Pero, nag-inom din siya tuba, mo anak dahil siya nga. Asa talaga sa ramanggod gaw, no? Pero karon ingon na siyang, di na ko mananggot. Atong pakpakan ng Dios, di na mo inom. Nga naman, maura man ay makaguba sa love. Maura na ay makaguba man. Mao gyud na kanang bisyo. Pero timan ayaw ikaulaw. Ayaw gyud og kanang surrender. Dili ako mo'y makatangtang ana. Dili ang bisan kinsa nga doktor. Why doktor nga makatangtang sa bisyo?
Walay tablitas nga atong mapalit sa drugstore nga moingon ta nga papalit ako para sa akong bisyo. Wala. Ang makapatangtang ani si Jesus ra. Ang pamaagi maminaw ratas pulong niya. Muna imong tapad paminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Paminaw ra gyud. Mao ra gyud. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Paminaw. Muna niingon si Jesus diha sa Lucas 11:28. Bulahan sila nga naminaw. Bulahan sila nga namati. Unya ning tuman. Amen? Muna ina imong tapad, padayon tang musimba sa Dios. Padayon ta kay maog yun ay pamaagi sa Dios, mabago ta. Nya dili lang mabago hinumdumi, panalanginan ta. Ang atong mga anak panalanginan sa Ginoo. Muna nga ikaw ug ako saksi sa mga anak nga mipuyog simbahan, gi-bless pag-ayo ni Lord. Papakpakan ng Ginoo. Naon niya, atong mga batan-on nga nabansay karon sa paghalad silang kinabuhi ngadto sa Ginoo, I declare in the name of Jesus blessing. I declare blessing sa mga bata nga naa ni nimong simbahana. Ako mutuo ko nga dunay pabor ug panalangin ug proteksyon sa atong mga kabataan tungod kay nihalad sila ngadto sa Ginoo. Amen. Padayon sa pagsimba, padayon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, ayaw kaulaw, ayaw kaikog, kay dili tao ang nagpili nato, gidala ka dinhi, dili tao ang nagdala kun dili ang Dios. Amen. Padayon ta. Dili pa man tuod nato diha-diha makita ng kabaguhan, pero hinumdumi ang kausaban imo nang mamatikdan. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanato og ako nagtuo nga ubanan ka sa Ginoo og i-bless ka sa Ginoo. Ayaw kalimti. Walay bisan kinsa makabag-o sa tao, gawas lamang sa Ginoo. Nya mabag-o ta, nindot kayo maghinigog maay. Nindot na kayo ang pagpuyo sa asawa ug bana nga matinabangon mo na nga si mama naama na sa amoa kapag sa pagkakaron, naama na siya. Magsigig yun na siya hangad dito kuan taas na dagay rose kuan. Bin. Unya makabantay gyud kong mama nga hapon na unya wa pagyos bin. Love guy niya papa to pakawakan ng Ginoo. Makadungog siguro na ako ang mga anak mo yung sana all lindot kayo kana mag-istorya na sila. Kana mo sa kami dito sa taas, dito may higdas taas. Istoryahanan isa paninduta gining nindot yun. Tinuod yun na ha, tinuod. Gikan sa akong kasing-kasing, malipay yun ko. Makakita ko sa magtiayon nga inana ang paniganaron, musamot ang ilang love. Tinuora na. Kaysa magkatigulang, magkawagtang ang gugma, nya, masamay kapuslanan. Magkaedad pa unya ang kasing-kasing guba pa. Ako malipay kay kung magsudong nilang papa og ni mama. Si mama mo papa mo anak po papa. John ina lang tos mama nimo nga di lang ko kaadto kay ulan. Mo anak po mura pog si mama mo anak po mura pog muampo sa langit. Ponda nga ang ulan Lord. Nindot lagi tan-awon paminawon lagi. Una nga lipay kayo. Kano sa anak nahitabo na tungod kay duna sila'y Ginoo. Kay wala pa na sila'y Ginoo, wala pa na makadungog, makadungog sa pulong sa Dios. Unsa ka ang ilang kahimtang? Tinuod na. Munang bless kayo ta. Nga duna tay Ginoo inay mong tapad bless ko kay duna ko'y Ginoo. Walay nakulang nato ang kalipay kalinaw katagbawan naghari natong tanan. Ato pakpakan ng Dios mga kaigsuonan. Atong ipiyong atong mata, atong isa atong mga kamot. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga nagpahinumdum kanamo. Salamat o Dios nga nagdasig ang imong mga mensahe nga mupadayon mi nga mosimba nimo. Mupadayon mi nga among hinumduman ang adlong Domingo alang gyud nimo. Dili alang sa mga butang sa kalibutan. Kay imo naman kami gihatagag adlaw Lunes hangtod Sabado, unom ka adlaw para namo ug ang usa ka adlaw para nimo. Busamahan dasiga ang tanan nga mosimba kanimo. Muhalad sa mga pagdahig pagpasalamat kay mao ni ang imong kabuton samtang naa pa mis kalibutan aron kami imong gantihan. We declare blessing bisan pa sa among makaigsunan nga nakaro sa ilang mga dapit. I declare blessing usab nga to kanila. In Jesus name, amen. Okay, amen. Ato pakpakan ng Dios inay mo tapad padayon sa pagsimba.
Karon atong isunod ang paghalad sa atong mahigugmaong awit nga mao ang tithes and offering. Check. Magmatinud ano sa paghatag sa ikanapulo mga halal buhaton ta kini buhaton ta kini hatag aron pagkahatagan sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tambuanan sa langit buhaton ta kini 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 uban sa kalipay. Palihog sa pagpamarog ato ta sa pagampo sa tithes and offering. Labing gamhana na mo nga Dios nga makagahom ug mo'y tag-iya sa tanan, Lord. Salamat, Lord, nining takna sa kautuhon, Ginoo, nga among nabati ang imong presensya uban ang imong mga pulong, Ginoo, nga mo'y naghatag na mo og buhing giya sa among matag usa ka kinabuhi, Lord Jesus. Nga pinaagi diha sa imong pulong, Ginoo, kami nakabaton og kadaugan, kabag-uhan, katagbawan, tumang kalipay sa among matag usa ka kasing-kasing, Ginoo. Yes, Lord God. Lord, bisan pa man sa nagpaabot niining sa lapianong bahin, Ginoo, ikaw, Lord, magapanalangin sa tanan nilang source of income, Lord Jesus. Yes, Lord God. Ikaw, Lord, maghatag nilang pinilo-pilong panalangin, mga tinantan, mga pinasahing pabor, Lord Jesus. Yes, Lord. Lord, ikaw proteksyon ka namo sa matag segundo, minuto, oras sa among kinabuhi, Lord. Kay wala mi mahimo kung wala ka, Ginoo. Yes, Kami nagkinahanglan sa imong langit nung proteksyon. Kanimo lang ang dungog ug himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 So, adto ta sa mga pagpahibalo, mga igsoon ko sa Ginoo. Sa gihapon, ang mga schedule karong umaabot Domingo. Ang presider karong Domingo kay si Brad Serapin. O niya ang may scripture reading kay si Ate Madeline. O ang mo-testimony kay si Tia Rita. O niya ang may special number kay ang mga kababayenan. O niya sa gihapon, nagpadayon ra gihapon ang ato ang klase sa mga bata, mga igsoon ko sa Ginoo. Niya kahapon ngari ang mga bata, niya pasalamat ko sa mga ginikanan nga kanunay nagdasig sa ilang mga anak nga hatod sa ilang mga bata diri. O niya ang mga dugang nga mga announcement kay ako ikuan ni pastor. Salamat sa pahibalo sa mga buluhaton. O niya ang worship team mag-practice siguro kanang sabot lang pod sa kuan GC lang. GC lang siguro magsabot kanang maka-practice pod. Murag si Brother Henner murag wala na ni inig ka next Sunday kay mura og mahuman man niya ang sakyanan ugma siguro. Salamat kayo sa atong igsuon sa gikas Negros sa pakpakan ang Dios, no? Brother Hinel Silva, graduate na siya sa automotive niya kuan siya kanang siya mo ipadala sa Ginoo or pag-ayo sa atong sakyanan. Kay doon na po tayo bisita inigkapit sa 16 ikas Manila. Nya atong pahibalo mga igsuon
karong Domingo ha, maoy ikatapusan ng Domingo. Sunod Domingo, pizza size. Mao ba? Adili pa di ay. Next Sunday, mao ang katapusang Domingo, pizza 30, 23 man taron. So, sunod Domingo, katapusan na sa katapusan ng Domingo sa bulan sa Nobyembre. Unya, pagka-Lunes, pizza 1. Kuana, Disyembre na. Unya, karon meeting na lang ta. Ato ang oras kay alas 11:48 pa man. Ang ato rong hisgutan, kanang ato ang selebrasyon sa pagkatao ni Jesus. Mahitungod sa mensahe sa pagkahimugso ni Jesus Christ. Ato pasalamatan ang Dios kay ngano magselebrar man ganitas ato ang pagkatao sa atong birthday, nindot pagka-cake, ang uban na apay ice cream, nindot kayo niya naipay mga balon niya. Si Jesus Christ kabalo man gyud ta nga natawo si Jesus Christ. Kanus aman ta maghimo og sa ulog ni Jesus Christ. Naa man gyud natawo gyud, naa may nahimugso, naa may nagpakatao, klaro man kay nas Biblia. Dili na mistil pang lalison kung unsang pitsa ha. Ang importante, nagsaulog ta nga naay na tao aron pagluwas nato. Muna nga kanus aman ta magsaulog sa pagkatao ni Jesus, kanang pagpasalamat sa kaluwasan, sa tinuod nga kalipay. Ingon dito sa Lucas, pagmaya mo kay naay na tao. Nya kanang magsaulog ta, magsilibra, naa man gyud nay mga kaon dito, kaon dire. Unya na po yung mga soft drinks So ato ang bahin-bahinon ni kay ubay-ubay naman ta to pakpakan ang Dios, no? Mapagaan gyud basta kay kanang unsay ako ang sa una, ang mga simbahan nga akong gidala, ako ra silang ingnon nga unsay inyong paniudto sa inyo ha, maora po nay ato ang himuong paniudto dire. Na unsa man pod nga kaingon ko nga nindot ta kay siguro ilang paniudto kay naay litson, naay spaghetti, unya naay mga soft drinks, kung ninduta di na inyo hamoy pamisitahan no kay na nindot kay sudang. Muna nga ang ato ang buhaton karon, maguna-una ta kung unsa ang atong sudan dadon. Unsa pong mga naabay mga anak, naabay mga salagon, okay ra gyud kayo saging, no? Lami masad kayo. So inani ni siya, magsabot ta unsay ato ang sudan, ang kanon, maura man gyud nang usara man gyud ka buok kanon. Kanang kanon, ato ani siyang angkon-angkonon. Mo angkon sa kanon, pero hay may maayo, magsabot ta. Magdan-anay na lang ta. Pero magsabot ta unsay apoy atong dadon kay basig puro na lang pug spaghetti. Oh, manggawas ng spaghetti, puro na lang spaghetti. Oh, ice cream, no? Slay pamilya to pakpakan ng Ginoo. Pero murag may pinawa kumulitok ganina, no? Sige, ice cream. Onya, nanay ice cream, kisa may magkuha kanon. Kami na, amo ang kanon. Ug sudan, po'y sudan, amo Nya, unsa mang sudana, manang magsabot po ta? Unsa mang sudan imo ha? Unsa laman? Oh, humba. Amo humba og kanon. Okay, ice cream, humba og kanon. Okay, kamo kuno diha kinsa may na modala? Si Brother Moses. Budbud oy, kanindot no. Budbud. Okay, nanatay budbud, humba, kanon og ice cream. Kinsa pa? Unsa pa yung mga putahe? Kinsa pa? Unsa imo ha, Bra Joel? Ha? Unsa nga klase nga sudan? Kay basi og humba pa. Manok. Okay, naay anok. Sige, no, salamat sa Ginoo, Brad Agaw Joel. Manok, bodbod, humba, kanon, ice cream. Okay, kinsa pa mo dala? Kinsa pa? Kinsa pa? Wala na? Okay, manok Bisaya. Oh, ato pakpakan ng Ginoo.
Soft drinks. Okay. Ni Brother Roel, soft drinks. Unsa pa? Spaghetti o kanang unsa pa mo dala spaghetti? Spaghetti, unsa pa? Slice bread. O, pakanindota. Ang slice bread, naagi mo pares anak nga pansit. Kisamay mo dalag pansit. Duha, tulo ka pansit, murag daghan naman na. Kisa pa? Bodbod, manok Bisaya, soft drinks, dayong kuan, ice cream, adobo, ang sa to, humba. Apa kanindota? Oy, 5 ka slice bread, no? Ato pakpakan ng Ginoo, Brother Lito. 5 ka ice bread, perti nandaghana. Pansit na lang og kuan, kanang spaghetti, kisa may mo dala ana. Pansit og spaghetti. Okay, fried chicken na spaghetti, pakpakan ng Ginoo na, no? Okay. So kanang mga putahia, murag sobra na gyud kaayo na. Nya punan pag yun na, no? Bangos una pag yun na to, pakpakan ng Ginoo na, bangos, no? So bangos na yung spaghetti og may fried chicken, ice cream, mga soft drinks, budbud, pagkanindotay. Nya manok Bisaya, mana Bisaya to gaw? Oh, Bisaya, adobo, aw ning humba to mua og kanon, murag okay na na siya. So arita sa kuan kanang exchange gift, kanang pag binayloay ba? Unsa may inyuhang kuan nasa inyong hunahuna? Siguro ato ano sa ning i-close unya padayon ta nag meeting. Okay ha? Ato sa ning i-close manindog sa ta. Para magpadayon ta kay naaman tayo hisgutan pa, ana. Ato isa to mga kamot, gato sa Ginoong pasalamat ta. Dili na to kalimtan ang mga mensahe sa Dios. Amahan na mo nga Dios, so makagagahom nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo sa matagusan namong kakinabuhi. Salamat Lord sa imong pagatiman nga imo kaming gitawag o gipili ug imo pagyuming giamuma aron kami magpadayon sa pagpamunga sa mga mayong butang alang kanimo o Dios diha sa matagusan namo kapinoy-anan. We declare blessing sa matagusan ni akaron. Pinaagi sa imong mga saad Ginoo sa imong mga pulong dili kami mapakyas Ginoo tungod kay ang imong mga pulong matuman manggayod. We declare blessing sa tanan nga mga kaigsuonan nga naakaron sa ilang Pinoy-anan, sa tanan Ginoo nga naakaron sa ilang lugar, moabot usab ngadto kanila ang imong panalangin. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus o gugma sa Dios Amahan. Pinaagi sa pagigiusa sa balang espiritu gikan kanon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan uban niya kami sa pangalan ni Hesus. Amen o amen. God bless no, ipalihog ko kuan base para padayon tag finish na.